Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 96 years old nga lolo nga si Isabelo Lauri Sr. nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 5 verse 12 hangtod sa 19. Ang giingon dinhi: busa sa susamang paagi nga ang sala nakasulod sa kalibutan pinaagi sa usa ka tawo ug ang kamatayon pinaagi sa sala, mao nga ang kamatayon mikuyanap sa tanang katawhan tungod kay ang tanan nakasala. Tungod kay tinuod gayod nga ang sala anaa na sa kalibutan, sa wala pa gani gihatag ang balaod, apan wala pa matugkad ang sala niadtong wala pa ang balaod. Bisan pa ang kamatayon naghari na, sukad pa kang Adan hangtod kang Moises. Bisan pa ni adtong mga tawo kang kinsang pagpakasala dili susama sa kalapasan ni Adan nga mao ang hulagway sa usa ka tawo nga umaabot. Apan ang gasa nga walay bayad dili sama sa pagsupak. Tungod kay kung pinaagi sa pagsupak sa usa namatay ang daghan, samot pang midagaya alang sa daghan ang grasya sa Dios ug ang gasa tungod sa grasya sa usa ka tawo nga si Hesukristo. Ug ang gasa nga walay bayad dili sama sa gibunga sa pagpakasala sa usa ka tawo, tungod kay ang paghukom nga miabot nga sunod sa pagpakasala sa usa namunga og paghukom. Apan ang gasa nga walay bayad nga sunod sa daghang pagsupak namunga og pag-isip nga hingpit. Tungod kay kung giunsa nga sa pagsupak sa usa naghari ang kamatayon pinaagi sa usa, ang nagadawat og pagkaabundansya sa grasya ug gasa sa paghimong matarong samot pang maghari sa kinabuhi pinaagi sa usa si Hesukristo. Busa kung giunsa nga pinaagi sa usa ka pagsupak miabot ang pagkahinukman sa tanang mga tawo, maingon man usab nga pinaagi sa usa ka matarong nga buhat miabot sa tanang mga tawo ang pag-isip nga hingpit ug kinabuhi. Tungod kay kung giunsa nga pinaagi sa pagsupak sa usa ka tawo ang daghan na himong mga makasasala, maingon man usab nga pinaagi sa pagsunod sa usa ang daghan na himong mga matarong. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Sa atong na-point out ni adtong miaging mga semana, ang bersikulo 12 mga kaigsuonan nagsugod og bag-ong seksyon. Apan ang kinatibuk ang tema nagpabiling susama. Gi-address ni Apostle Paul ang doctrine of justification by faith alone. Kining justification by faith alone, gihimong matarong ang tanang mga magtutuo, dili pinaagi sa ilang buhat, kundili pinaagi sa pagtuo lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Apan niini nga bag-ong section, gisugdan ni Apostle Paul ang pagtandi tali kang Adan ug sa atong Ginoong Hesukristo ug ang atong relasyon sa ilang duha. O kini nga section magpabilin hangtod sa katapusan sa Romans chapter 5. Karon sa verse 12 gisugdan ni Pablo ang pagpasabot kanato mahitungod sa pagkapangulo ni Adan. Sa kining gitawag og federal creation mandate, si Adan mga kaigsuonan nagsilbi nga atong representante. Mao kini ang gitawag og federal headship nga atong gidiscuss ni adtong miaging mga semana. Unsa may buti pasabot niini ni adtong misupak si Adan sa sugo sa Ginoo, ang iyang sala nahimo usab nga atong sala. Ang guilt ni Adan nahimo usab nga atong guilt mga kaigsuonan. Ug human nga mapasabot ni Apostle Paul kanato ang pagkapangulo ni Adan,
iya nang gi-introduce kanato ang pagkapangulo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang giingon sa verse 15, apan ang gasa nga walay bayad dili sama sa pagsupak, tungod kay kung pinaagi sa pagsupak sa usa, namatay ang daghan, samot pang midagaya alang sa daghan ang grasya sa Dios ug ang gasa tungod sa grasya sa usa ka tawo nga si Hesukristo. Gipalapad pa niya kini sa verse 18, ang giingon dinhi, busa kung giunsa nga pinaagi sa usa ka pagsupak miabot ang pagkahinukman sa tanang mga tawo, maingon man usab nga pinaagi sa usa ka matarong nga buhat miabot sa tanang mga tawo ang pag-isip nga hingpit ug kinabuhi. Sama ra nga ang tanang mga katawhan nahiusa ngadto kang Adan pinaagi sa natural ug federal nga pagkapangulo or federal headship. Ang mga magtutuusab nahiusa ngadto kang Kristo pinaagi sa justification or pag-isip nga matarong. Ug kini nga pagkahiusa mga kaigsuonan misteryoso gayud kaayo kini ug lisod kaayo kining ipasabot. Now, kung atong tun-an ang Biblia naghisgot kini og tulo ka matang sa pagkahiusa. Ug kining tulo ka matang sa pagkahiusa pulos mga misteryoso mga kaigsuonan ug lisod kaayong sabton. Una, nagkahiusa ang tulo ka persona sa balaang Trinidad, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ug kini nga pagkahiusa very intimate kayo mga kaigsuonan. Lisod kayo nato ipasabot kung giunsa nga kining tulo ka persona usa ka Dios. Adunay tulo ka persona sa usa ka perfect union. Ikaduha nga matang sa pagkahiusa sa Biblia mao ang pagkahiusa sa duha ka kinaiyahan sa atong Ginoong Hesukristo. Wala nabulag ang duha ka kinaiyahan sa atong Ginoong Hesukristo. Pareho siyang Dios ug pareho siyang tawo. Duha ka kinaiyahan in perfect union with each other. 100% God and 100% man. Ug ikatulo nga matang sa pagkahiusa sa Biblia mao kining pagkahiusa sa tanang mga magtutuo ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Lisod usab kaayo kining pagasabton. So gitawag kini ni Pablo sa daghan kaayong bahin sa iyang mga sulat nga in Christ or diha kang Kristo. In fact, kini nga expression nga in Christ, paborito kaayo kini ni Apostle Paul. Iya kining gihisgutan 25 times. For example, Romans chapter 8 verse 1, ang giingon dinhi, busa karon wala nay pagkahinukman alang kanila nga anaa kang Kristo Jesus in Christ, nga wala nagkinabuhi sumala sa unod kundili sumala sa espiritu. Another example, Romans chapter 12 verse 5, busa kita nga daghan usa ka lawas diha kang Kristo in Christ ug ang matag usa mga sakop sa usag-usa. 1 Corinthians chapter 1 verse 30, apan kamo anaa diha kang Kristo Jesus in Christ Jesus nga nahimong kaalam alang kanato gikan sa Dios ug pagkamatarong ug katubsanan. 2 Corinthians 5:17, busa kung si bisan kinsa anaa kang Kristo, if anyone is in Christ, bag-o na siyang binuhat, ang mga daang butang milabay na, tanawa ang tanang butang nahimong bag-o. Ug sa unahan mga kaigsuonan, gilarawan ni Apostle Paul ang atong pagkahiusa sa atong Ginoong Hesukristo isip kabahin sa iyang lawas. Ephesians chapter 1 verse 22 hangtod sa 23. Ang giingon dinhi, ug iyang gibutang ang tanang mga butang ilalom sa iyang mga tiil, ug gihimo siyang ulo sa tanang mga butang sa iglesia, nga mao ang lawas niya, ang kinatibuk-an niya nga naghingpit sa tanan diha sa tanan. Ephesians chapter 4 verse 11 and 12. Ang giingon dinhi, ug iyang gihatag ang pipila ingon nga mga apostoles, ang pipila mga propeta, ug ang pipila mga ebanghilista, ug ang pipila mga pastor ug mga magtutudlo, alang sa paghingpit sa mga balaan, alang sa buluhaton sa ministeryo, alang sa pagpalig-on sa lawas ni Kristo. So those who are in Christ are part of His body. Ang atong pagkahiusa diha kang Kristo, dili kini concept nga giimbento ni Apostle Paul mga kaigsuonan. Gitudlo gayud kini ni Hesukristo mismo. For example, the vine and the branches.
John chapter 15 verse 4 hangtod sa 5. Ang giingon dinhi, pabilin kamo ngari kanako ug ako diha kaninyo. Samara nga ang sanga dili makapamunga sa iyang kaugalingon, gawas lamang kung magpabilin kini diha sa punuan, dili usab kamo makapamunga gawas lamang kung magpabilin kamo ngari kanako. Ako ang punuan, kamo ang mga sanga, siya nga nagpabilin ngari kanako ug ako diha kaniya, siya usab makapamunga og daghang mga bunga, tungod kay kung wala ako, wala kamoy mahimo. So that describes the believer's union with Christ. For example, the bread of life, John chapter 6 verse 35. Ug si Jesus miingon kanila, ako ang tinapay sa kinabuhi. Siya nga muduol kanako dili gayud gutumon, ug siya nga mutuo kanako dili gayud uhawon. This describes the believer's union with Christ. John chapter 6 verse 54 hangtod sa 56. Si bisan kinsa nga mukaon sa akong unod ug muinom sa akong dugo, adunay kinabuhing walay katapusan, ug pagabanhawon ko siya sa katapusang adlaw. Tungod kay ang akong unod karne man gayod ug ang akong dugo ilimnon gayod. Siya nga mukaon sa akong unod ug muinom sa akong dugo, magpabilin ngari kanako ug ako diha kaniya. This is figurative language, symbolical, dili kini literal mga kaigsuonan. This simply describes the believer's union with Christ. Karon sa atong teksto niining taknaa, gitandi ni Apostle Paul ang atong pagkahiusa diha kang Kristo tali sa atong pagkahiusa diha kang Adan. Romans chapter 5 verse 14. Nga mao ang hulagway sa usa ka tawo nga umaabot. Si Adan kuno, type and shadow of Jesus Christ who was to come. Mura og pattern si Adan mga kaigsuonan. Kining biblical type or biblical pattern, mga personalidad kini sa daang tugon or mga butang sa daang tugon nga nagsilbing panag-ingnan or pattern kang Kristo nga umaabot. Now ang pangutana, sa unsang paagi si Adan nahimong type and shadow of Christ, nahimong pattern sa atong Ginoong Hesukristo. Well, in the same way nga kita nahiusa diha kang Adan sa iyang sala, sa iyang pagkasad-an ug sa iyang pagkamakasasala, kita usab nahiusa diha kang Kristo kung ikaw magtutuo diha sa iyang hingpit nga kinabuhi, hingpit nga kamatayon ug pagkabanhaw. So si Adan mga kaigsuonan, dili lamang siya type and pattern of Christ, tanan pang mga figure sa Old Testament nagsilbi nga type and shadow of Christ. Lawom na kini nga pagtuon ug hinaot nga masabtan ninyo kini niining taknaa. For example, ang duha ka disciple nga naglakaw padulong didto sa Emmaus, sa Luke chapter 24 verse 27, gipasabot ni Kristo ngadto kanila nga ang tanang mga entry sa Old Testament naghisgot mahitungod kang Kristo. Pattern kini kang Kristo nga umaabot. Luke 24:27. Ug sugod kang Moses ug sa tanang mga propeta, iyang gipasabot ngadto kanila gikan sa kasulatan ang tanang mga butang mahitungod kaniya. So gikan niini nga punto mga kaigsuonan, nakita na niining duha ka mga disciples nga ang Old Testament lahi gayud kaayo kaysa New Testament. For example, ang mga saad sa Ginoo ngadto kang Abraham, ang sugilanon mahitungod kang Jose, ang pagpahiling kawas sa mga Israelita gikan sa Ehipto, ang kordero sa pagsaylo, ang mana, ang tubig sa kinabuhi, ug daghan pang mga butang, ang Old Testament mga kaigsuonan, record kini sa tanang buhat sa Dios aron matuman ang iyang redemptive purpose or tumong sa pagtubos nga natuman diha sa atong Ginoong Hesukristo. Now, daghan kayong pamaagi nga si Adan nahimong type and shadow of Christ or pattern kang Kristo nga umaabot. For example, parehong si Adan ug si Hesukristo gi-appoint nga representante sa ubang mga tawo. Si Adan, pangulo sa tanang mga katawhan. Si Kristo usab mga kaigsuonan, pangulo sa tanang mga magtutuo. Parehong si Adan ug si Kristo gihatagan og mandato sa Dios, sugo sa Dios,
perfect obedience mga kaigsunan and perfect sacrifice. Wala matuman ni Adan apan natuman sa atong Ginoong Hesukristo. Parihong si Adan ug si Kristo nagpasa sa tanan nilang mga kaliwat sa resulta sa ilang pagsunod ug dili pagsunod. For example, 1 Corinthians chapter 15 verse 22. Tungod kay samara nga diha kang Adan ang tanan namatay, samot nga maingon man usab nga diha kang Kristo ang tanan mahimong buhi. So ang consequence sa disobedience ni Adan, ang tanan niyang kaliwat nahimong tinunglo usab, nangamatay spiritually. Ang consequence sa pagsunod ni Kristo, ang tanang magtutuo nga iyang girepresentantihan mga kaigsunan, pagaisipon usab nga matarong atubangan sa Dios. 1 Corinthians chapter 15 verse 49 ang giingon dinhi, ug kung giunsa nga anaa kanato ang larawan sa tawo gikan sa abog, mabatunan usab nato ang larawan sa tawo nga iya sa langit. So ang tawo nga gikan sa abog si Adan kadto, apan kung ikaw magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo, ang larawan sa tawo nga gikan sa langit si Hesukristo kana, mabatunan usab nimo higala. And of course, doon nagihapoy kalainan si Adan ug si Kristo. Tungod kay si Adan nakasala, apan si Jesus misunod 100%, totally 100% obedience. Ang sala ni Adan miresulta sa kamatayon ug silot ug pagkahinukman sa tanang mga nahiusa kang Adan. Apan ang pagsunod ni Kristo miresulta sa pag-isip nga matarong or paghimong matarong sa tanang mga magtutuo kang Kristo. Romans chapter 5 verse 15 ang giingon dinhi, apan ang gasa nga walay bayad dili sama sa pagsupak, tungod kay kung pinaagi sa pagsupak sa usa, namatay ang daghan, samot pang midagaya alang sa daghan ang grasya sa Dios ug ang gasa tungod sa grasya sa usa ka tawo nga si Hesukristo. So diha kang Kristo mga kaigsunan, nakabaton kita og kinabuhi. Niadtong miaging mga semana ato nang gi-examine ang atong pagkahiusa diha kang Adan. Isip atong pangulo, si Adan nagdala og sala og kamatayon dinhi sa kalibutan, nangaangin kitang tanan. Now at this moment atong tun-an ang atong pagkahiusa diha sa atong Ginoong Hesukristo. Ug sa atong pagtan-aw sa atong pagkahiusa diha kang Kristo, kinahanglan natong masabtan ang kinatibuk ang buhat sa Dios sa atong kaluwasan. Unang punto, ang sinugdanan sa atong pagkahiusa diha kang Kristo. Ang sinugdanan mga kaigsuunan gikan pa sa eternidad. Gipili na kita sa Amahan diha kang Kristo even before the foundation of the world. Ephesians chapter 1 verse 3 hangtod sa verse 4 ang gingon dinhi, dalaygon ang Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga maoy nagpanalangin kanato diha kang Kristo sa matag panalangin nga espiritual diha sa kalangitan, sumala sa pagpili niya kanato diha kaniya sa wala pa gitukod ang kalibutan, aron kita mahimong balaan walay buling sa iyang atubangan diha sa gugma. So sumala sa atong na-mention na earlier, parihong si Adan ug si Kristo adunay federal commands nga gihatag sa Dios kanila. Gihatagan sa Dios og mandato si Adan didto sa Garden of Eden. Si Kristo man usab gihatagan og mandato ug pakigsaad sa wala pa gani matukod ang kalibutan. 2 Timothy chapter 1 verse 9. Nga nagluwas kanato ug nagtawag kanato sa balaan nga pagtawag, dili sumala sa atong mga buhat kundili sumala sa iyang kaugalingong tumong o grasya nga gihatag nga ri kanato diha kang Kristo sa wala pa nagsugod ang kalibutan. So ang atong pagkahiusa kang Kristo nagsugod kini sa eternidad pa mga kaigsunan. Gitawag kini og covenant of grace or sometimes gitawag kini og covenant of redemption. Niini nga covenant, nagpili ang Amahan ug mga katawhan ug iya silang gihatag ngadto sa iyang anak nga si Hesukristo. We are chosen in Christ. Ang tinubdan sa atong kaliwasan anaa gayud sa pagpili sa Amahan kanato diha kang Kristo. Ang Amahan mipili gikan pa sa eternidad apan mipili siya diha kang Kristo.
dili nato masabtan ang tanang gilangkuban niini, apan ang kamatuoran tataw kaayo nga walay eleksyon o pagpili sa amahan sukad pa sa eternidad nga bulag kang Kristo. Ug nagpasabot kini mga kaigsuonan nga kadtong maluwas wala gayud gihuna-huna sa amahan sa iyang ultimo nga lagda, sa iyang mahigugmaong pagpili nga bulag gikan sa pagkahiusa diha kang Kristo. Gipili sila diha kang Kristo. Ug kung atong i-trace ang atong kaluwasan gikan sa tinubdan niini, atong makaplagan nga anaa kini sa atong pagkahiusa diha kang Kristo. Wala kini gisumpay lang, anaa na kini gikan pa sa sinugdanan. Ug niini nga covenant si Jesus misaad nga iyang tubuson ang iyang mga katawhan gikan sa ilang sala. Mao kini ang buhat ni Kristo sa pagsunod sa kabubuton sa amahan. Ug ang pagsunod ni Jesus atong masabtan sa duha ka pamaagi. Gisunod ni Jesus, gituman niya ang balaod o gituman usab niya ang tanang gidikta sa balaod. Mao gani nga miadto gayud siya sa krus. Namatay siya alang sa iyang mga katawhan aron luwason ang iyang mga katawhan gikan sa ilang mga sala ug pagsupak. Philippians chapter 2 verse 8. Ug sanglit nakaplagan diha sa hulagway ingon nga tawo, nagpaubos siya sa iyang kaugalingon ug nahimong masinugtanon ngadto sa kamatayon, bisan pa sa kamatayon didto sa krus. Ikaduha nga punto, giunsa kini pag-demonstrate sa atong Ginoong Hesukristo. Iya kining gi-demonstrate didto sa cross sa Kalbaryo. Mianhi siya aron mamatay alang sa iyang mga katawhan. Mao kini ang rason nganong mianhi siya. Matthew chapter 1 verse 21. Ug manganak siyag usa ka lalaki, ug paganganlan mo siya og Jesus tungod kay iyang luwason ang iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Ug gibuhat kini ni Jesus pinaagi sa iyang kamatayon didto sa krus sa Kalbaryo. Luke chapter 19 verse 10. Tungod kay ang anak sa tawo mianhi aron sa pagpangita ug sa pagluwas sa mga nangawala. Ug makita nato kini nga pinasahi nga relationship sa Romans chapter 5 verse 18. Ang giingon dinhi, busa kung giunsa nga pinaagi sa usa ka pagsupak miabot ang pagkahinukman sa tanang mga tawo, maingon man usab nga pinaagi sa usa ka matarong nga buhat miabot sa tanang mga tawo ang pag-isip nga hingpit ug kinabuhi. Verse 19, tungod kay kung giunsa nga pinaagi sa pagsupak sa usa ka tawo ang daghan na himong mga makasasala, maingon man usab nga pinaagi sa pagsunod sa usa ang daghan na himong mga matarong. So diha kang Adan, ang pagkahinukman miabot sa tanang mga katawhan. This is because ang tanang mga katawhan anaa diha kang Adan. Karon kinahanglang mamatikda nato mga kaigsuonan nga sa verse 17 adunay limitation sa kining giingon og tanan. Nakita nato nga ang tanan mga kaigsuonan nakigambit sa kamatayon isip resulta sa pagsupak sa usa ka tawo nga si Adan. Pero sa verse 17 mga kaigsuonan klaro kaayo nga dili tanan nakadawat sa pagkaabundansya sa grasya sa kaluwasan. Ang nakadawat lamang sa kaluwasan kadtong mga mituo lamang ug misalig sa atong Ginoong Hesukristo. Sa sala ni Adan, miresulta kini sa pagkahinukman sa tanan, apan sa pagsunod ni Jesus, sa pagtuman ni Jesus sa kabubuton sa amahan, miresulta kini sa kaluwasan, kapasayloan, pagtubos sa tanang mga mituo kaniya ingon nga Dios ug manluluwas. This does not apply to all people in the world. Only God's chosen people will receive Him and believe in Him as Lord and Savior. Ug isip mga piniling katawhan sa Ginoo mga kaigsunan, nahiusa kita diha kang Kristo sa iyang kamatayon, sa iyang paglubong ug sa iyang pagkabanhaw. Ato kining makaplagan sa Romans chapter 6 verse 6 hangtod sa verse 8. Ang giingon dinhi, sanglit na sayra na kini nga ang atong daang pagkatawo gilansang ng kauban niya, nga ang lawas sa sala mahimong mapukan aron dili na kita mga lagad pa sa sala. Tungod kay siya nga patay na gawasno naman gikan sa sala. Karon kung namatay na kita kauban ni Kristo, nagtuo kita nga mabuhi usab kita kauban niya. Mao nga niadtong gilansang si Kristo didto sa cross,
Mura og kauban usab kita nga gilansang uban niya. Niadtong namatay siya dito sa cross, namatay siya alang kanato, mura pod og kauban kita niyang namatay didto sa cross. Kini nga pagkahiusa mga kaigsuonan diha kang Kristo gi-demonstrate usab kini sa iyang pagkabanhaw. Niadtong nabanhaw si Jesus gikan sa mga patay, kauban kitang nabanhaw niya. Mo kini gipasabot sa Colossians chapter 3 verse 1. Ang giingon dinhi, kung kamo nabanhaw kauban ni Kristo, pangitaan ninyo ang mga butang nga iya sa itaas, diin si Kristo naglingkod sa tuong kamot sa Dios. So nabanhaw kuno kita nga kauban ni Kristo. Ikatulo nga punto, ang consequence or ang bunga sa atong pagkahiusa diha kang Kristo. I'm talking to all the believers in the Lord Jesus Christ. Gumikan kay dili kini tinuod sa dili magtutuo. Ang atong pagkahiusa diha kang Kristo nagbutang kanato sa usa ka pinasahi nga relasyon diha kaniya. Ang kaluwasan mga kaigsuonan wala kini nagpasiguli lamang sa atong kahimtang. Susama kang Adan ni adtong inosente pa siya mga kaigsuonan, kaysa tinuod lang Adam was not in Christ before the fall. Wala nahiusa si Adan kang Kristo sa wala pa siya mahulog sa sala. He was not united to Christ. Si Adan inosente pero dili siya sakop sa panimalay sa Dios. Si Adan anaa siya sa pinasahi nga period sa kasaysayan mga kaigsuonan. Aduna siya'y potensyal nga mahulog sa pagpakasala. Bisag inosente pa siya, ug nahulog gayud siya sa pagpakasala. Well, dili na ingon ana ang atong kahimtang. Gumikan kay gipakatawo kita niining kalibutan na ingon nga mga makasasala, apan diha kang Kristo, sa atong pagtuo diha kang Kristo, nahimo kitang mga anak sa Dios. Giisip kita nga mga anak sa Dios, ug gitipigan kita sa Dios. We are united in Christ Jesus. Ang kaluwasan, nagdala usab kanato niini nga posisyon, ang atong pagkahiusa, ang atong relasyon sa atong Ginoong Hesukristo. Nahimo na kitang kabahin sa panimalay sa Dios. Ephesians chapter 2 verse 19 hangtod sa 22. Ang gingon dinhi, busa karon dili na kamo mga estranghero ug mga langyaw, apan mga isigka lumulupyo kauban sa mga balaan ug sa panimalay sa Dios, ug natukod ibabaw sa patukuranan sa mga apostoles ug mga propeta nga si Jesus mismo ang pinakapangulong batong pamag-ang, nga diha kaniya ang tibuok nga katukuran haom nga nasumpay sa usag-usa ug nagatubo ngadto sa usa ka balaang templo diha sa Ginoo, nga diha kaniya kamuusab kauban nga natukod ingon nga pinuy-anan sa Dios pinaagi sa Espiritu. Ephesians chapter 2 verse 6, ug kauban kita niyang gibayaw ug kaubang gipalingkod sa langitnong mga dapit diha kang Kristo Jesus. Wala na'y posibilidad mga kaigsuonan nga ang mga magtutuo mahulog ug malaglag pa. Dili tungod kay mga maayo kitang tawo, dili tungod kay mga buutan kayo kita, kundili gumikan kay gihimo kitang matarong sa Ginoo, gitipigan kita niya, iya kitang gipreserve hangtod sa katapusan. Now, ang pinaka-importante gayud kayo nga pangutana, nga imong ipangutana sa imong kaugalingon is, anaa ba ikaw kang Kristo? Nahiusa ka ba diha kang Kristo? So, dili ka makalingi og balik sa eternal counsel of God. Kinahanglan nga imong i-examine lamang ang imong kaugalingon karon. Nagsalig lamang ba ikaw kang Kristo ingon nga imong Dios ug manluluwas? Nagsalig lamang ba ikaw sa sakripisyo ni Kristo didto sa cross aron mabayaran ang imong sala ug aron matagbaw ang kasuko sa Dios? Tunglo gumikan sa imong sala. Tan-awa usab ang imong kinabuhi karon, nahigugma ba ikaw kang Kristo? Ang tanan nga anaa kang Kristo nahigugma kaniya, ug ang tanang nahigugma ni Kristo dili nila kabug-aton ang magkinabuhi alang kang Kristo. Naunsaon man nga mahimo kang hiniusa diha kang Kristo, mao kini ang gitudlo gayud ni Apostle Paul. Nahitabo kini pinaagi sa atong pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang tanang mga magtutuo giisip nga matarong, ug ang tanang tinuod nga nagtuo ug nagsalig lamang sa pagkamatarong ug dugo sa atong Ginoong Hesukristo,
dili na hinukman sa iyang atubangan. Hinunua giisip na siyang matarong, luwas gipasaylo sa tanan niyang mga kasalanan. So ang hagit mga kaigsuunan, pag hinulsol sa imong sala, ang kuna nga dili gayon ikaw makaluwas sa imong kaugalingon ug salig lamang sa dugo ug pagkamatarong sa atong Ginoong Hesukristo, ingon nga igo na nga basihan alang sa imong kaluwasan. Buhata kini karon dayon kay base ng ugma ulahin ang tanan. Amen. Alang sa duga nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.